Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 14 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Ang pagbasa kinutlo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto sa 21. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man sila mutuo sa bugtong anak sa Dios. Og kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuuran moduol sa kahayag aron makita og magmatinumanon siya sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.